Alang sa Malasakit Center updates ania si OPAV Assistant Secretary Girly Veloso. Maayong hapon kanimo Asek Veloso. Maayong hapon, Secretary Martin, ug daghang salamat. Alang sa itong Malasakit Center update karong simanaha, giablihan na ang ika-117 Malasakit Centers sa nasod. Anaa kini mahimutang sa Philippine Orthopedic Center sa Quezon City. Si Senate Committee on Health Chairman Senator Christopher Lawrence Kuya Bongo mao ang nangunay sa paglusad niini niadtong June 4. Gikuyugan kini sa atong maabtik na Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Dino. Ang Philippine Orthopedic Center mao ang ika-23 nga hospital sa Metro Manila ug ika-8 sa Quezon City nga adunay Malasakit Center. Ang 8 ka Malasakit Center sa Quezon City anaa sa East Avenue Medical Center, Lung Center of the Philippines, Novaliches District Hospital, Philippine Children's Medical Center, Philippine Heart Center, National Kidney and Transplant Institute, o Veterans Memorial Medical Center. Nakadawat ang Philippine Orthopedic Center og 5 million pesos gikan sa Office of the President Socio-Civic Fund ug laing 5 million pesos gikan sa MAIP sa DOH. As of today, anaanay 64 ka Malasakit Centers ang Luzon, 28 sa Mindanao, ug 26 sa Visayas. Karong hapuna, duha ka mga bata nga taga Lapu-Lapu City ang naka-avail sa atuang Malasakit Center human sila ma-admit sa hospital. Atuang silang paminawon. Mansa din yung pasyente, ma'am? Pneumonia. Asa mong hospital? Lapu-Lapu District Hospital. Ano dito man mo sa district, ma'am? Kay kuan man government and then namin ako nang nanay malasakit. So good thing kami malasakit. Asa man nakakuan sa malasakit, ma'am? Nagkuan man si Mayor sa katong na naman sila ikuan dito ra sa hospital kaya na naman sila accredited naman ang Lapu-Lapu District Hospital sa malasakit programa. Pila ang nabuild dito, ma'am? 16 plus man to. Namoy nabayaran? Wala, zero balance. Salamat kayo. Daghan kayong salamat President Duterte o Senator Bongo sa inyong programa nga malasakit. Daghan kayong mga natabangan, mga sama ng mga kabos. Daghan kayong salamat. Naka-save mo kinabuhi. Salamat po kayo. So hope mapadayon. Parehong no balance billing ang duha tungod sa ato ang Malasakit Center diha sa Lapu-Lapu City District Hospital sa Cebu.